Pakita dira og asa man kay ka karon ug kinsay pangalan nimo? Gipangita ko nila. Dili ko nila makitaan. Hindi ka magpakita, ha? Kuskul. Ah, hoy! Uy, murag natandog ko gamay ah. Oh, mao na nang hilabot nimo, tanawa. Hi, kabatignog! Yawang kuya eh. Kanina pa tayo sa gunong kahoy. Huh? Di sa kailan nga porma akong gingging. Panugo, panugo tanan, panugo tanan, ha? Ha? Gamay ra akong kaon kahoy eh. Dere ra akong mga kahoy dere eh. Para gamay ra akong kaon. Agay! Pistol man ang pangalan ninyo. Manguha lang ka, oy. Manguha lang, di kasi mga bakpadre. Oh, no! Bana, pa dyan kayo. Eh, mo ito na kong gipalakot. Sige panugo, murag dato. Ah! Sa gandahan na pa na! Malinawin kayo kung pagpuyo diri ay imura kong gibulabog. Ha? Lagot akong kuya ba? Ah, kuya kay pag porma oh. Mura kag mamana. Unya dahil maglagot na ka, nganong diri ang makasakong kaharian. Agay! Agay! Unsa man to? Agay! Mauna na kung balos nimo kay imo kung gibulabog diri sa harian. Agay! Tawaan man din ni diri aday! Si Batman dahil ka, no? Si Batman dahil ka. Wow, si Batman dahil ka. Bunal-bunal pa ka diri sa akong gipuyan. Aron, gaba na nimo. Ay! Tabang! Agay! Nansa lang tangana na, nagdagan-dagan man. Tabang! Uy, Pirino, naunsa na ka? Mga nangawi ra unta gani ko kay gisugo kong kuya. Danghaga pa ni mo, oy. Karon lang na ang bantay lang ka sa kuwa. Gusto ka makabalos, Pirino? Ato ato si Pastor. Sambong ko ng pastor ron. 2024 na magbago na ta, mga igsuon ko, kay daghan na kalamidad ning niabot karong adlaw. Na ako diri gipadala kay para mo guide kaninyo. Uy, unsa man ni Spirino, nagdagan-dagan man? Pastor, pastor, tama pastor. Unsa man ka, Pirino, na mura man ka nalibat-libatan? Unsa ka? Binuangan ko dito, pastor. Giubag akong mata. Tanawa, pastor, oh. Naubag akong mata. Na dili man pud ni mananap ang nakapaa ka na. Gibinuangan jud ka ha man dapita. Kuya, okay ka, pastor. Kung asa dapita, tara. Ta, tara, tara, ta. Nag-anad na na sila ba kay dili makakita sa inyo, ako makakita ko nila. Karon na naron ali rin no. Arbi ta. Naro. Hoy, di balik man. Palaban na buka na. Dili ka nangahoy? Oo. Pak. Uy, delikado diri diri kay na may punuan dai diri sa kwan. Nagtuo siguro kung makakita mo sa ako ah. Mga tao ra mo. Tao na to tong nagbinuang nimo. Pakita dira og asa man kay ka karon ug kinsay pangalan nimo? Gipangita ko nila. Dili ko nila makitaan. Hindi ka magpakita, ha. Kuskul kuskul. Ah, hoy! Uy, murag natandog ko gamay ah. Oh, mo na nang hilabot nimo, tanawa. Hi, kabatignog. Kailangan kita masaya ka sa kuha. Dili na natagdaon ni mong Simon. Ha, mura pong siking sa nawayog kay ka sa kong simod. Taysa, wa ko niadto diri kay para kalabanon ta ka. Nganong imo man ning gibinuangan? Nagsaba-saba ang mga diri ah, kay gibunal-bunalan akong kaharian. Muna akong gibalsan ang iyang mata. Pasensya kayo kay dili makakita sa imo ha. May mga kakakita ka sa mo ha. Ha, so wala ba ganito na? Aw, dili man, pero para sa kuha ba dapat pantay ra kay ikaw ra man nakakitaan eh. So gusto nimo apilong ko na yung mata. Ay kung kakita. Respeto daw isip mo sa kapastor. Wa ko'y labo to isa nga ka pastor dira ah, kay imong kauban na preso na. Kasi gusto gusto mo sunod. Bugal-bugal yun yung itatluhan eh oh. Gusto ka ribat? Gusto ka ribat? One thinking ko, what's one thinking ko, what's one? Ah, dili gyud ka matandog dahil nga kong Latin ha. Kaning isa. One ching king king, one ching king king, one ching king, one ching king, go go! Panagot na dyan ko nimo ba? Grabe na dyan nimo pag-insulto sa kuha. Balikon ta ka. Balikon ta ka. Tara, Preno. Uy, nanay kay plano mo balik diri ang plano ata. Mabuta ko dre. Dalaan ta kay bendita. Gahi di kay kahain mo dyan kong gipasapot ba? Ha, ano mo gusto ah, wait lang. Eh, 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 ta! Mabuta ko dre. Dalaan ta kay bendita. Gahi di kay kahain mo dyan kong gipasapot ba? Agay! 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 Naunsa mo na akong mata, Preno? Na, huwag gipahubag, gipalagom ra pod. Kalasgaw ka! Nara kay adlaw sa kuha! Gamay-gamay makukunin mo diri ba? Laki!